sabat bumakit ngem nalapsa ini sa makit kinigma nagtibayong tuy kaungga ngagtilang nga timet paudi ipamaginawang sexy ang tawen santi 60 lang ay na pailat makagargari bumakit nga agpaiso napiksa pailain na babato makaalino ti patong na makaparong supelati kinina ang babaketa isutun ko na da kanya uray manoy luya wendak bidametrik na trimarik na ang babaketa pudno nga babaketa di dagami na muti ganas di bakit akainayan ayat ang babaketa pudno nga babaketa di dagami na muti ganas di bakit akainayan ayat ipumatol iti bakit kaskala adat langit awan sa pulang ti kinasamit arakok na kit inage ti bakit na singsingpet na bangbanglu awan mintis uray no kuribet-bet awan sa pulang minakinagaget takilari rutay kunkunada nga amoy lupa ti angot da ti bakit na karumansa na ipay duma ti ganas na ang babaketa isukon ko na da kanya uray manoy uya wendak di da metrik na tuy marik na ang babaketa pudno nga babaketa di dagami na muti ganas di bakit akainayan ayat ang babaketa pudno nga babaketa di dagami na muti ganas di bakit akainayan ayat ipumatul iti bakit kaskala adat langit awan sa pulam ti kinasamit arakok na ket inage iti bakit na singsingpet na bangbanglu awan mintis uray no kuribet-bet awan sa pulam minakinagaget taklari rutay kunkunada nga amoy lupa ti angot da ti bakit na karumansa na ipay duma ti ganas na ang babaketa isukon ko na da kanya uray manoy uya wendak di da metrik na tuy marik na pudno nga babaketa di dagami na muti ganas di bakit akainayan ayat di dagami na muti ganas di bakit kainayan ayat. Thank you.